ni Lucas. Usa ni anak kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis o mga makasasala na miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod nagpagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod niini nisugilon kanila si Hesus o usa ka sambingay. Pananglit usa ka ninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasiyamag siyam dito sa simsimanan o pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makapulagan. O ginikakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo o iya kining pasanon o dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan o moingon siya kanila. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyamag siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babae nga may napulo katag sa kadako kawad-an o usa unsa may iyang buhaton, magdagkot siya o suga o manilhig sa iyang balay o iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan o ginikakaplag niya niini tawag ko niya ang iyang mga higala o mga silingan o moingon siya kanila. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, unsa may inyong ipangandoy, matuol mo o malipay? Anong nanimbangan mo? Gusto mo matuol o malipay? Anong nagminiyuman mo? Gusto mo matuol o malipay? Anong nag-eskwela man mo? Gusto mo matuol o malipay? Anong sa pamilya? Minister man mo o naglektor, gusto mo matuol o malipay? Malipay. Anong nag-choir man mo diha? Gusto mo matuol o malipay? Malipay yan po sila dito. Anong nanguyawan mo? Gusto mo matuol o malipay? Malipay. Anong nagpakulol mo na inyong buhok? Gusto mo matuol o malipay? Malipay. Anong nag-istis mo na inyong kilay? Gusto mo matuol o malipay? Malipay. So, ang tanan na itong ibuhat, pulos nyo na malipay. Anong nagparay mo ito? Gusto ko matuol o malipay? Hindi. Gusto ko makakolekta. So, malipay ka po. Anong gusto mo makakolekta? Malipay. Ang tanan ko na itong ibuhat sa kalibutan, anong kita malipay? Nganong nisuyong pa ng mga nagalis? Anon, malipay. Nganong nag-rape pa ng mga rapist? Anon, malipay. Apan karon gitudluhan ta ni Kristo unsa yung klasihas kalipay nga kanabang dili ra gikaray malipay kanang maapi
maapil o kalipay hastang Ginoo dito sa langit. Hastang mga anghel sa langit malipay. Nya unsa man ang kalipayan? Kana kuno naay usa ka buangon nga maghinulsol. Usa ka makasasala nga maghinulsol. Kana jud kuno'y makalipay. Ikaw ron, asawa, imong bana nakabit, nakasana wa. Unya kung maghinulsol na, magbasol, niya mahila, niya magbinuutan, malipay ka dili. Human sa 30 katuig, una pa siya naghinulsol, nagbasol, niya paralyzed na. Malipay pa ka, asawa dili. Asawa mga buwan mo na, hindi ko na malipay. Nagtiwasan pa nila. Pero ato nas Ginoo, ang kasing-kasing sa Ginoo, purting lipaya. Wa man to siya mag-agad o kanusa, maghinulsol. Basta kung nalay usa ka makasasala, maghinulsol, ang kalipay na ato nito sa langit. Si Santa Monica, 30 katuig kapin si Agustin, una pa nagbagoos kinabuhi. Nakaingon po si Santa Monica, wa naman ko'y purpose na naman-unaan nanong buhi pagkos kalibutan, kay purti naman akong lipaya. Tungkol siya kalipay, murag wala na siya kay mao kung sabay purpose maniya siya sa kalibutan. Kay murag sobra na kay niyang kalipay sa dihan ang iyang anak. Nagbago o niya, nahimong bagyong pari. Mao na, ang kalipay ay naatong paningkamutan kanang makapabago ta o usa ka makasasala. Na, lingi-lingian na naroon inyong tupad. Kung sa mana, makasasala na, dili. O makasasala ka rin na, paningkamot na matabangan na nimo siyang mabago. Yang mao ng kalipaya ang pangitaan, ayaw ng kwarta, ayaw ng balay, ayaw ng kalampusan, ayaw ng uyab, ayaw ng bana, ayaw ng anak, ayaw ng pakulor sa buhok, ayaw ng pag-iskis-kilay. Gamay na kayo ng kalipaya. Usahay, makapainsikyor ko na nimo. Sige, pakulor na si buhok. Pinag-apot na ninyo pulos ng kulor buhok. May ikong sa nato yung tupad, kung ba naman ang pagkakulor ang hindi ka na siya nagpakulor na. Anak, ang iskis kasi ng kilay, tandaan mo, sakto na kayo. Pero tandaan mo sa ubaw ng iskis kilay, anak-anak sa pagkakurti ka, tuloy ito ng pagkabanlisa. Anak ka na niya, ako pura, manigin kurba-kurba. May insecure ka, pero kung maningkamot ka, na usa ka makasasala magbago, way sinahay. Way sinahay ka. Kinsa may masina nimo, na imong tabangan na usa ka drug addict, na makailan Ginoo. Kinsa may masina nimo na. Okay. Kita na. Kinsa may masina nimo kung ang usa ka tawo masugarol kayo, tabangan nimo, makakita Ginoo. Kinsa may masina nimo. Wa, kinsa may makakumpit nimo, makalabaw nimo. Wa sa. O tanawa. Pero dako kay kalipay kung ang usa ka tawo nagsigig suyog o drugas, di na magsigig suyog o drugas tungod sa imong tabang. Kung sa may gisuyog, Holy water na lang. Ang gisuyog niya, Milo na lang ang kape. Kanang inyong anak, nagsigig duwag computer. Huwag doon ka mamagwisyon. May imo na siyang tabangan. Aron magsigig na siyang basag Bible. Ha? Huwag doon ka maningkamo. Sigihan na ginanin mong yaw-yaw. Huwag tang kaspasin niya. At tanaway niyo mga nawang, mga yaw-yawan kayo. Tanawa. Kung sa may mga nawang ninyo, mga buklat ng nawang. Tanawa na na si mong tupad o na si mong luyo. Kana mga buklat ng nawang, mga yaw-yawan na na. Kung saan mo na ito, aron ang tao, kabuhamon, makakita Ginoo. Kung sa may buhaton, number 1, sa may. Ha? Kinahanglan, imong sikitan, mupaduol ka niya. Kaya ikaw may buutan, mupaduol ka niya. So karon igumanan ng misa, paduol na mo atong mga manuyupay. Kanto mga kawatan, paduol mo, paduol. Kung saan mo makakita nila Ginoo
siya, asa man mo ibutang ato sa freezer o aris kayo. Ipaduol ni mos kayo. Yang kita manunoy nagdilaap sa kabuutan, kuno, kay nanin pa man. Mong paduol ta, paduol. Di man to sila paduol, kaya hadlong mo to. So kung nangimong bana na gamit, paduli mayo. Sikiti ba? Yang kwanto siya siyang gamit, sikiti sa silang duha. At anawan, magkita na sila Ginoo. Dili ka magyaw-yaw, ka na magyaw-yaw, ka na masuko, yawa na. Ang makita ni mo na, yawa ka na. Sige, ikaw yan, sige ka duwag computer, ikaw na, tapulan ikang dako, okay lang yung muha, ikaw iskula, abutin, duwag yung computer, huwag yan yung ikabawas. O, yung makita na na, yawa. I-post mo kas Facebook, ang yawa, nagyaw-yaw na. May gusto rin ito ba, tapos up sa tumulong. Sa diya sa among yawa na din. Pwede sila. Pero gino'n mo yung anak na kasi duwa computer, do, mapakamaluyan yan duwa, do. Yan ang mapag-iandang na snacks. May mag-post na ito dito. Ang akong mama, nabago na, muna na siya kong si Lord. Yan mo, yung ito pa din ka na, Lord. Pero message na ay, kaya nga naman, nakalipay man mo ang iyang isulti. Dili man nito, yan, mag-sharing din na sila. Hindi ba yan akong mama sa ano, yawan mo, kaya listanan. Sige lang gini siya, yaw-yaw na ko. Yan karoon na, hibuong yun ko, ano, labing na kay siya, sweet na kayo, alaman pa kong snacks. Yan din natin ko, badlumon na magsiging duwa sa computer. Nagkaroon pa kong additional budget, additional na load. Kasi ano ka na, sa sige tingalin ni siya, huwag ipinto siguro sa sige niyang simba. Magpadadala yung kasi naman to sa Facebook, at sa YouTube, at sa panangilang mga manda, internet. Yang mingon na yung tumupan siya, manimba sa kata para mabago ta mga buanga mo. Isa sige, manimba ta, o manimba na natin eh. Matanawa ka ron. Kanang mga bata ron yung gina. Sama na, kamugot po na nilang musimba o inyong ipugos. Inyong iguro yun. Simba na siya, pagilis, simba na na. Ang pagkita yung gimana, o kaya yung nilada sa mga bata din eh. Ini gaya na lang mga 15, 18, dali na na makita din eh. Di na nakita. Mayroon na ako rin sa mga, ako lang ito. Di na mga naman focus, kaya ako naman, kanaroon, hindi mo pa nagpusi-pusiyon, nagdulo yun. Ano ang pangalan? Hindi pa na, ayaw ka na, ha? Sama ninyo, matod pa ni Kristo din, pasanon. Ang nawala, pasanon. So, kita gani kung nagpasanon sa mga anak niya, na, congratulations. Usa ka kamaayo nga Kristiyano. Kaya mo ipasan. Ayaw din siya pasakitin. Pasanan. No? Una-una, sikitan. Ikaduha, aron siya makadool sa Ginoo o mabago sa may sunod. Sikit naman ka. Imong alagarin. Serve. Muna ni Mas Kristo, I came to serve, not to be served. Ikas langit, nisikit siya na ito, nanahon siya, di iya na yung tangi, alagaran. Sa unang pagbasa, ang Ginoo, mihata ko hukom na iyang patyo ng tanan ng mga Israelita. Kung sa may gibuhat ni Moises, nasikit kay Ginoo, nialagan siya sa iyang mga kauban, nihangyo siya sa Ginoo, Lord, dahil ang sinagpatya, Lord. Amoto'y form of service ni Moises nandito sa iyang mga kauban. Ang resulta, nabago ang mga Israelita, kuyog ni Moises. Iya mang ialagaran ng ilang panginahanglan. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ingon siya, buamon kay Kosuna, sige pa kong panglutos, sige pa kong panamastamas, pero karon salamat sa Ginoo, kay iya kong ikaluyan, magihatagan ko niya, niiningkasa, na dili nako untap angay para nako. Ialagaran kay po siya sa Ginoo. Kung sa walang alagad kung naigsoon ka ng service, address the need of your brother or sister. Ang alagad kanang imong tabangan ang iyang need matubag. Ang iyang panginahanglan matubag. Kung ang imong anak igutom, unsa may imong ihatag? Tubig o pagkaon?
gutom ba? Sa kaya tubig, pagkaon. Pagkaon. Kung siya iuhaw, sa tayo nangyari? Tubig. Simple na kayo. Yan na naman lang yan inyong anak, tugutumon, ma, ay pagkaon kayo sa akin, ako na nagkaon ninyo, wag kayo gabaw, ako lang ay kapangita itong pagkaon eh. Sige, biya kaya, ang pagkaon. Ayaw, hindi man yaw-yaw yung ikinanan, pagkaon. Yan ko nang inyong anak, gusto mamuyaw. Sa may yang gusto nga inyong ihatag. Pagtugot o pagpugong? O ito ba, inyong anak ba, 12 years old, gusto nang mamuyaw, sa may mong ihatag, pagtugot o pagpugong? Imo ganang bugan, awa na kanihatag siyang need, di mo ginang tugutan. Hindi na sakto. O, ano? Suko mo muna ko. Ang sabi sukos kino, pagkigugmaay ka mo, o ay mo pagkigugmaay? Pagkigugmaay. Kanimutan na yung anak, iso nagigugma, lusin pa. I-congratulate sa iyo, mani mo ni practice sa sukos ginoo na congratulations. Pero imong sikitan. Sa may sikitan, kinahanglan na open siya nimo. Yang open na siya nimo, kung imo gud siyang samton kanunay. May medyo ka, ay yung kabalaka, di jud ko bugong nimo. Pero kung pwede, mutudlot ko nimo kung saan pagpamuyaw. Ana yun. Sa saan mo din pagpamuyaw, ma, hingga patanon pa man ka, yawa pa man mo makasal, wala ko sa hikapay, tinanaway lang. Ana, sa pwede din naman sa nindot sa uyab, kanang magsige na mong tinanaway. Ay, sunod niya muli, sunodan lang, nakita ka sa akong boyfriend, ma, yan ang tinanaway mo, isa, nihikap magamay, ma. Sige, yan na lang totoo ha, yan na lang pausling hingkap. Mana? Sunod na sa niya muli, ma, nagpuyo sa niya, ma. Kanya, nagtinanaway na mo. Sa hingkap ka may, ma. Inang kita ka may pahingkap. Layo maganing na. Ay, ito na sila dapat doon. Aktod yun, sunod niya muli, luspad na kinagnaw. Ana? Kaya naman yung mga buhamon. Naamang hindi ko sunod. Ako bitas ko na, isultihan ko sa kong papa o mama, dong, manguyag gani mo, ayaw rin mo pagbinuang ang babae. Kinahanglan, kanang makigdo kag babae, human Diyos kasal. Ako mo nang gituman. Ang doon karoon, ako mo nang gituman. Matanawa, di ba, korte na kumahay. Ano yan? Wako nang mahay. Naminaw ako. Nako sa may igsoon, ako, taminaw sa tingin ito sila. Pero ako sa may igsoon, ito ha. Alas, kuha pa siya. Si Kanyar College pa, awa na, ito ha. Awa naminaw. Iya man isupak-supak ang mga papa. Pero hindi dapat atrasan. Atrasan na. Naman hindi maminaw ko, pero daghan yung maminaw, basta dili mo kasabaan. Kanila man din ang mabuutan ng mga bataan. Mamuyag din sila, di naman hindi sila muhikap. Di na sila magpahikap. Ay ano man, mayroon na sila, uy, si Lord ba, nagtanaw, na, yung kinahanglan, magbinuutan tayo, ano na patos father, magbinuutan yun, o tanawa. Di ba, buutan na rin na sila. Pero sigihan na yung kasama, magpahikap rin na dito. Mayroon na dito, muslaman, o may nagmahal na ako, yung mayroon itong boyfriend, ako rin nagmahalin mo sa bintaw. Ako sabihan na kong pusing ni mama, sa aling ka rin niya, ako mga kumapon. Pantay ka niya. O na, ako mga ginikanan, ako mga binulong buhamon. Muna na ang Ginoo panood sa inyong mga anak. Araw ng inyong mga anak, kita Ginoo, sikiti, kunya, alagari. Yang sunod ang katapusan, pasaylo ako makasala. Kanang pagpasaylo ko makasala, no ganay makapadood ko. Muna ang prodigal son, sa dihang ipasaylo siya, abot siya kasing-kasing, tapos pa siyang ibubuko ang iyang pagbasol. Ano man, na ang amahan ang ikapos na yung niya, bisan gani, huwag ka siyang rayo pasaylo. Ang pagpasaylo. Kaning pagkalansa ni Kristo sa cross, ngunit timaan sa dako, kay niyang gugma o pasaylo para
nato mga buhamon. Yang mauna ay makahatag nato dako kayong kabaguhan. So ang una, sikitan, ang sunod, alagaran, yang kung makasaad yun, pasayroon. Tanawa, di ba, bago gina, kanan niya mga manuyupay, sikityo. Yang uman, nagais din, suyo, pasuyo pa. Yan dito sa inyong balay, yang mangawat mo na, pasayroon lang, di ba, dagdag sunod simana, wala na mo ibutang sa inyo. Lagi mo, yan sige, lagi mo, pasayro. Tama doon kaya itong balik, masa naman, magdaan itong butang, iyang iilis sa iyang bidaan. Ano naman, nangawat sa ito. Ano lang, mo, pasayro lang yan po. Sunod na na, kamu nagduha ng pon. Mao na, ato na mo sa presuhan ka mong duha. Ay mo lang yan po sa pasayro. Adaptag mga 15 ka tuig, ulaya naman yun mo. Balik na yung ni San Vicente. Sa may resulta, wala yung dawat ninyo. Kaya mga ex-convict naman mo. Niya, sa may sunod, hindi mo na yung Ginoo. Wag ko'y balay, nabilang ko ako sa tumban. Igutom ako, iguhaw ako. Sa ato pa, ikaw na karoon mao ang presensya sa Ginoo.